Pipila ka mga proyektong imprestruktura ang nagmalampuson sa Davao de Oro ilalom sa development program sa probinsya. Pag-ulamang opisyal na giturn over ang newly constructed modernized two-story barangay hall sa Barangay Tagnanan, lungsod sa Mabini. Butang nagikalipay sa mga residente sa lugar. E si presidente diri sa Barangay Tagnanan, lumulupyo diri sa Tagnanan. Ako excited nga nalipay og maayo kay tungod kay dako jud gihapon kaming pasalamat nga natukod og natagaan big barangay hall nga nindot og gwapo og sa tibuok Davao de Oro kani pagyud ang unang kami pagyud ang unang barangay nga natukuran og bag-ong barangay hall nga ingon ani nga design. Kung kaniadto mag-antos sila sa kagamay sa espasyo sa ilang barangay ug kanina ay water leaking inig maghulan, dili na kini nila problemahon kay aduna nay dako, lig-on, pulido ug kumpleto sa pasilidad nga barangay hall sa maong komunidad. Magsilbi usab kining bag-ong lokal nga sentro sa komunidad nga maghatag og luna alang sa permanente ug temporaryo nga mga serbisyo ug kalihukan sa barangay. Dako usab kaayo ang pasalamat ni Kapitan Efren Cagumbay kay nadungog gayud sa probinsya ang ilang dugay nang ginahan. Dako kay pasalamat no ang barangay council ug barangay ang tanang katawhan sa barangay Tagnanan sa maong programa nga proyekto nga ilang gitukod sa maong lugar barangay Tagnanan. Dako kayo og kayuhan tungod kay kung naay mga okasyon nga magpatawag na sila dili naman magtulo no. Gwapo naman kayong barangay, luag, dako, hamugaway. So nakasure jud ko nga kani dako kay tabang sa katawhan sa barangay Tagnanan. Nahimong malampuson ang proyekto pinaagi sa kooperasyon sa katawhan sa komunidad ug mga empleyado sa Provincial Government of Davao de Oro. Sa laing bahin, giselebrar sa probinsya ang Earth Day 2022 niagi semana. Ang pagpangolekta og high density polyethylene plastics o plastics number 2 ang nahimong pamaagi sa mga empleyado sa probinsya agig pagsuporta alang sa kaayuhan sa kalikupan. Ang maong mga plastics gipangitaan ug maayong kapahimuslan pinaagi sa pag-shred niini ug mamahimo isagol para sa paghimo og mga bricks nga magamit sa mga musunod na development projects sa probinsya. Sa samang adlaw, nagpahigayon usab ang PENRO Office sa Davao de Oro ug landscaping and tree planting activity. Ang nasangpit na selebrasyon usa ka pagpadayag sa kapmahinungdanon sa sustainable programs nga kanunay nga gipatuman sa probinsya alang sa pagpadayon sa pagpreserbar sa kinaiyahan sa mga musunod pa nga katuigan. Nahimong malampuson ang maong selebrasyon pinaagi sa kooperasyon sa Provincial Environment and Natural Resources Office ug mga empleyado sa Provincial Government of Davao de Oro. Gikan sa Provincial Information and Public Relations Division sa Davao de Oro, kini si Janos Fernandez sa Serbisyo Oro mismo, ang tingog sa Bulawanong Davaoenyo.